Derin, unsa may pangalan to sa imong vlog? Inday Liog. Unsa man Inday? Ayo, manang. Ila ginang manang kay sakit tong tuhod ana. Manang di po sa mo. O manang, manding. Manding. Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Goy Ginoo, gangisi lang mga dagway namo, murag ka ng full charge kayo kay tungod sa kapig, yahak wala katulog. Mga onday tanin ninyo mga bay, di ako ipaibog ninyo. Red rice. Ibog po na dito sa imong video. Red rice. Nagimon may kag-vlog diha. Nag-vlog naman sa ti Irene. Oh my goodness. Oh, dahil red rice, dahil paliya nga duha kutsara. Dayon Sunuron kayo. oh, di ay iskabichi. Gignam tan ako sa Irene nga mag-vlog na kati Irene ka ng mga behind the scene imuha. Na mag-usay ipanghimo na ko na kadi man ko ka video. Sige, videohi ko okay ras ko way problema. Bahalag nagtungko diha, nagbilangkad, nag Day, kuan mga bay kaning manok ba nga adobo. No? Gisado. Gisado. Oh, manok Day, gisado. iskabitsi, mga unta. Iskabitsi. Oh, O sige. paliya. Oh. Magkuan Abhab. magkuan mi hating kapatid mi ni Ate Irene. Mga unta ninyo mga bay, salamat kayo ha. Red Oh, rice. sige na, pagputo. Organic. Pinati charing Organic. organic. Ugani ang pagkaon ron mga bay. Nangunaw naman tagahapon no. So okay na ka ito, sinundalo ni Ron. Diyan pagkusi na dayon diha kuan na tag kutsara nimo bi hiwaan ni kay magtunga ta. Ah, unsa day tunga nimo anong skilid ra man na. Ayo. Tunga agyud siya gari nga. Tunga para sa unang panahon pa kusik-kusikon sa tunga gyud ay ika na lay ko si ana. Uy, kani mong kutsara kay wa ko'y kutsara. Nalay. Naglali siyang iri mo. Uy, unsa na may ura ay man di ay ko'y relo. Unsa na mang urasa ron tanawa daw. Di na makitaan. Uy na kuan naman ni uy. Lagi unsa na mang urasa asa man ta dapit mo scroll ani. Gihak maning kuko na to pandamay maning kuko maglisod tag pakle. Alas 12:52 ang takna sa kautuhon. Nalipasan na ta ni Tay. Sige ba tag katawa ni ron kay wa na. na. Pag na tubangan na imong vlog diha. Alam pa lagi kay ta diha ba. Unsa may mga bay pag suggest mo diha bi kun unsay atong ingala ni Ate Irene sa iyang vlog. Sige, hating kapatid sa mga sudan. Pero sa una ba nga, kusi-kusion na sa itong inahan ng mga sudan, ginagmay ya. Kusion po na ito, ginagmay po, ilinya-linya. Ilinya na ba yung sa Dapat plato? plato, kada hungit. Hungit. Kuha na po sudan Asa itong man gamating. ilinya tani? Pwede. Ilinya ari, di ara akong gikanan. Pyrex naman akong gikanan. Itagsa ta. Sige, Sige, hating kapatid ta. So, hal sago naman sa sabaw ani. Sige, mga una tao, di ara, yung kusara. Kaya nga, ug na mo palit. May nang nagkuha na. Ganiha raman unta mi mga bay niya. Do na may nitawag akong higala from Canada. Oh, kuan din ni sa San Francisco, California. Si Bay Loni Katimbang. Hello nimo bay, salamat kay sa imong pagtawag og sa opportunity nga imong gi-offer nako nga magkita tapuhon para himuon nimong ay di na lang nako istorya ha kay surprise mo dai na no. Siya lang si Ton. Itingog po diya sa imong video te Erin. Mo siya pud sige ra man kagkuan. Kinahanglan magtingog ka diya sa imong video ana para malingaw pud na naminaw. Di lang sila gutmon, malingaw pa sila. Wala no. Gahapon sa hapon nagkape mi ni Ate Irene. Sa tong oras sa Ate Irene atong kape alas 2, 3. Murag alas 3 na to ba? Sa kapin. Nakape ko og kopi ko. Nya. Katong kopi ko kay inimo no. katong kopi ko akong giinom katong tong itom kaayo. Isog to. Oh, isog kaayo din pagkahuman taud-taud. Murag feel na po na ako nga mo kape. Ang kape ko duha ka buk Lean and Green mga bay. Lean and Green lami ba kay siya no kay pino kaayo ba pagkaku ano? Ang Lean and Green. Wa jud siya kuan kanang Lami siya. Dugay na biya to gihatag sa ako ni Bay Ash Francisco. Bay Ash Francisco. Sige biya kong invite ana niya mga tubig buhol, mga tumuglete. So magidi man gid mabiyaan ang kabilinggan nato mga bahanding mga bata. Iman jud mabiyaan kay wa man gilaing mag-alima nila. Alima siya man na baboy. Yung sila ay mag-atiman nila mga bay. So, di ko kalag-lag. Pero na lang kung Sabado, Domingo, pwede kayo. Ayun, mo ito.
Abtay na lag alas 2 sa kadlawon, wa gyud ko katulog. Ambot lang yun. Tapos dos kadlawon. Ay, nalabanan jud to day. Na-overdose ko no sa kape. Duha. Ano duha niya sa kape ko hard pag yung mga kape ko. Diba, usa man 7 raman to kabuok, 7 kay 7 days. Oh. Usa-usa ra gid Usa ito kada adlaw. Din anggi lamit siya mga bay. Try din niyo ha kung gusto niyo mo try. Lami eh. Pwede kay kunin niyo kontakon dayon. Di mo naman ko distributor ana pero wa pa na ako maasikaso kay kami laging busy kay ko pero di man ko mo distributor ko wala na ako matilawi ang produkto kay lisod po no nga mamut-mutaan ang produkto ha nga dili epektibo sa atua di ba? Okay kayo. Mo to nindot man di siya no? Ganan ka ti Irene order niya ko ha? Madiran di kag Nya, ina po di mga viewers da. Hello mga kaliog. Hindi liog. Hello ninyo diha kung ganahan mo order og lean and green coffee. Feel free to message to Ate Irene Subico and of course yours truly Inday Kepke. My personal FB account Joy Dauco JHOYDAOCOH and my official Facebook page nga ako na jud ang naghimo Inday Kabkab ng Kuwait. Daghang salamat mga bayer sa inyong pagsunod. Maraming salamat talaga sa pagsuporta ninyo na hanggang ngayon nandyan pa rin kayo. Hanggang dulo, ilalaban nyo ako. Maraming salamat talaga. Utang na loob ko sa inyo lahat ng pangyayari sa buhay ko ngayon. Utang na loob ko talaga sa inyo mga bay. Wala ako kung wala kayo. Pero, unsa ba? Unsa yung tawag ta Erin? Yes, correct. Okay. Mo na to, director? Oh. Ay, Ginoo tabang. Then usa man tuoy sa kape mangutang anong naabot naman tas pasalamat lang gud bitaw daghang kay salamat yung mga bay ha. Dako kay tabang inyong pag-view sa akong mga video mga bay. Dako kay tabang nahimo jung duga na piga jud. So salamat kaayo sa tanan jud mga pinaagi sa inyong pag-view sa akong mga video labos tanan ug di niyo i-skip. Dako kay tabang mga bay sa akong mga needs din higid sa Pilipinas. Oh, kamo jud gabuhi nako og sa akong mga bahan di mo salamat jud kaayo gikan gyud ninyo ang kuan ang tanan nga duga sa YouTube nako inyo ha gid na tanan sa Facebook sub daghan jud kaayo salamat bisan pa man na mga pagsulay nato sa atong Facebook page no nga naglibog na gyud taon mo nalilito na nahihilo na kayo sa page natin sa FB pero nandyan pa rin kayo. Maraming salamat talaga. Yung Facebook page ko, pwede na yun i-monetize kasi 10,000 mahigit likes na. Thank you so much. Sana dumami pa tayo sa ating Facebook page. Pero yung iba kasi hindi sila mahilig mag-YouTube kaya sa Facebook lang sila nanonood. Yung iba naman, doble ang panonood nila sa mga videos ko. Nood pa sila sa Facebook ko, nood pa sila sa YouTube ko. Sino dyan? Taas ang kamay, paa, kilikili. Kung sino nanonood. Alam, hungit sa tawag, ginoo ko tabangi. Concentrate na kayong usa ka vlogger na po. Hilumon mo yung vloggeran niyo eh. Hilumon man ang kusog mo kaon day. Wala, kinungdong mo sa akong ikanan dito sa kuwe. Mga plato na ko dito. Yun, ani, jud ay. Kaldiro pa mga itong kaban. Hindi kaya ha. Ito naging gagawin kay hugatan. Then mo to mga baywa jud ko katulog taman alas 2. Alas 2:30 mag-stress na gyud to nga tulog ko nya karon na bulabog na pud pagkaabot og alas 4. Alas 4:15 na bulabog na pud mi kay di ay to usa na ka oras pinangita akong uyab nga pula sa yawi. Yawi sagit. Wala bungkag lang niya tanan na lalis na mi iring iro kadlawon dako. Di pa bulabog ang mga bata kay asa ni pamutang ang yawi ana nabungkag na tanan. Mga kabinet mga gani akong mga butangan mga lalang mananap sa mga panglawas. Lah, nabungkag na. Ana. Labad ni kayong ulo kay 4 na kapinya. Dapat ba alas 3. Deliver na ang mga snack kaya. Late na to. Late na. Kay alas 3 na may manggawas, na anay manulod sa diri alas 3 kadlawon diri sa mga kumpanya kay di mami sa MIPSA nagpwesto sa mga kumpanya. Moto ang hitabo mga bayo. Na, sige nagkuan pamalikas tong usang tao. Yaw po ko eh.
Di lagi sig panawin ng mga yawa. Lagi kay mo samot. Gitaan ni Ron, anak ko. Hindi na siya pumalik ka. Gasa na bitang yawi. Gabi daw. Ayahan niya paglak sa git. Paglak niya sa git gabi nagkuhan ka ng nagduwa-duwa na gid siya glak ti Irene. Kay, wala siya kita sa yawi. Di ba, open naman permine kandado diha. Oo, Kaya open. gabi pa, ilak na niya, nagduwa-duwa daw siya. Kaya wala siya kita sa yawi. Muna to, sign na unta to. Dapat nag-ingon siya na ako gabi. Kaya naantay sign to. Nga dapat i-prepare, ano sa iklaro sa ang yawi. Ito. Mucho. Naduha na gid siya. Duwa-duwa na siya. Kay Ako mga bag, bungkag na tanan anak. Lo daw ti Erin, putulong-tulay yung vlogger ni Ron. Sige, diri. Di ama mistindahan ni Ate Irene with mga bay. Di nagtupad mi din sa kuwam. Muang tambayanan. Nagmay mo palit, sige, putol, ang tulay. Okay ra na, negosyo, punit piso. Sige, mga unta. I-post sa imong vlog ti Irene, kay wa naman kaari. di man ko kay ba mo post ana ron. Time sa ako sa i-post ang vlog na ti Irene na kay i-post. Ay ako ay post pud na ko. Oh, di ara may gani no kay abi na kung mawa na sad ko. Oh, naunsa na save ka nga ti Irene, wa ko way post iya. Kuno ko nga ano. Ito mga bay na bulabog ni kaniyang kadlaw niya. Ako, mabungkag po na ako kung daanan ako mga bag, basig nasud sa akong bag, mabungkag na na. Sayo kayo ang pagsulay ganiya mga bay. Pero wa jud ko ni surrender yun. Isang sige ko giyaw ana, sige pamungkag. Ako muna ako gi-focus ba, gi-concentrate na ko ba. Kaduha na ko ni gawas diri sa Kutaham. Ana, lili sa ako ang tubigan kana bang hulog-hulog piso nako. Dayon pagka ikatulo na akong balik. Nakabantay kung anong walay kandado. Mao na to. Na-solve ang problema. Tingnan ko, way kandado ang tubig kanang istakanan sa piso. Sus, Ginoo kaya. Abli man di ayaw niya to, dito sa sulod ang yawi. Naapil sa piso, sa mga piso. Ito, na-solve na ang problema, pero 4:45 na. Nga na dyan ko katulog. Hantod karon. Kanang orasa, mag-alauna na siya pa kayo akong mata. Kami na, nga. Sabot mi ni Ate Chari, magkita ang tami karon. O ni Ate Julie, the Balbakwa Queen. Magkita ang tami, pero kapila na nga, nahitabo nga, magkita ang tami, pero medyo dili madayon, ambot na lang, Ate Julie. Magkita lagi tapon po. Di madayon, karon magkita ang tatanong. Munya, akong gibalibaran si Ate Charing, nana daw siya dis lapu-lapo. Akong gibalibaran, di Charing, bilar magkay ko, na-stress ko sa kuan sayo, kaya mong pagsulay rong buntaga. Ito. Sa siday, katulog lang di day. Kung nga pong katulog. Ang siya, kuning trabaho, matulog na unta ko. Sus, nag-FB man pud ko Naon siya man ni akong mata, ni Shiga naman nung mayo sa FB. Nag-update po ko sa kuan mga bay. Nag-update po ko sa package. Baka tuwita akong giingon ninyo nga naay nagpadalag package. Naagi di ay gikan kang Brown. Butang na to sa apelyido nga Brown. Di lang ako i-state iyang ngalan. Basta Brown from Mexico. Gikan sa Mexico ang package. Thank you so much, bye Brown. O maayo gani kay nakaabot diri kay murag wa jud ko nimo ani gi-inform ni imuhang package kay from imuhang ngalan niya to Inday Kabkab. Inday Kabkab is not valid because it's not my real name. Di ba ti Irene? So maayo na lang nga ako ang mga classmates na nagtrabaho sa municipality of Dumingag City. Hapit na pohon. Bitaw may na lang ako classmate nga naduulang bitaw sa munisipyo namo sa among lungsod sa Dumingag. And then nagsulat sa kog authorization paper. Wag na ako na state dito nga ako lang gi-state nga I Mary Joy Manunday am writing this letter to to authorize my mother. Mo to.
nga wag na ho nabutang ang AKA Inday Kabkab kay kuan ko ba nagduha-duha ko kung Inday Kabkab ka iyang gingalan kay nganong Inday Kabkab man ang nakabutang sa kuan kanang letter for claiming. Oh, Notice. Notice para maklaim ang kuan ang saingan ani ang package. So mo to may na lang kay gi-explain sa akong classmate dito sa nagbantay sa post office nga ako gyud si Mary Joy Manuel ay Inday Kabkab. Inday Kabkab is my screen name. Dayon ako ang akong tinuod nga ngalan is Mary Joy Manunday. Dili biya sa unta na valid. Pwede sa Globe TV? Kani Bago TV? Bago nimo billing number diha. Bili ba patiwasa sa gungit. Maring. Basta na rin. Maring mga anta. Sa inyo? Si anak ko dito ka. Kapila. Kuan Estabichi. Mo lagi pula ka sa Globe TV. Mubarong jud kate. Manang ko bilang. Di ka sa memorize yung number. Di kay bago. Bago ngani. Dayon. Daghan kay na sig number. Ito mga kabay. So thank you kayo by Brown sa imuhang lovely letter nga nakasulat sa card and sa duha ka klase nga vitamins. Thank you so much. Unya pa to nako kuan jud matilawan ini uli nako puhon. Bakasyon ta puhon. Karong mahuman ang klase sa mga bata kay lisod kay muli mga bay nga na mga bata nang eskwela pa di jud nako mabiyaan. Grabe na gina akong kaguol katong na hospital ko pila ako kaadlaw sa hospital. Usapod ka stresan ako pero naningkamot ko nga mabaskog kay akong mga anak ang naas kong nahuna ba kay. Siyempre no dugay nang gud na kayo na ko silang panahon nga nakauban niya. Mas nya manawa ko kalit sa ilang kiliran na shock pud sila na shock pud ko akong lawas nga naanad na nga naa sa ilang kiliran. So mo to ang tabo. Okay? Naman ron. Dayon mo lagi to mga bay. Hi. Mm. Magandang hapon. Singan ani asa naman ta. Nalubog. Nakuha ra. Nakuha ra gid ang kuan, ang package. So, salamat kayo by Brown from Mexico. Ay gud ning makita. Ug si hello kang by Loni. Katimbang. Diha sa San Francisco, California. Thank you bay ha. Ug sa imong opportunity nga imong gi-offer nako. Appreciate it much bye. Hello sab kay cooking ni Inday. Kang Inday Badiday, hello sab. Kang Miles Channel, hello ni mo bay. Kang Rizalyn Roman, hello. Kang Cheryl's Story and Blog, hello ni mo bay. Kang Landry Mel ba ni? Okay. Kang Jovelyn Tanido, kang Floris Buntag, kang Analvi patay na sa ning agihan ni kang Analvi or Analo siguro ni ba Analo sorry kay mga baya kang Analo Charity maybe Charity Analo Charity kang Floridina Montera kang Minchi Eridera kang Rizilino Apor, hello di mo ba? Kang Mariam Alotaybi, kang Nanay Tess Espina, hello di mo na kang Bisaya Kini, hello di mo ba? Kang Jessica Wap, kang, oh my goodness, kang Tita Rosie, kang Maribeth Boycelio, o kang Nels Moises Molina. Hello ni mo bay. Kang Antakaw. Hello ni mo bay. Thank you so much. Kang Indat, si Indat Vlog, unsa ni? Indat Inday Vlogs. Kang Terry Habets. Kang Jose Tayakdak Jr. Hello ninyo. Salamat kayo sa inyong mga pagsuporta. Makanunay. Di apay daghan pagkaon saluhi ko ninyo mga bay daghan ng tabi na kung kaon gamatoy. Nga karon maglami na po kay pangapi na unsa na may lawasa ay nagkuan na ko ganiya naglin green coffee na ko ganiyan buntag. Mo pud siguro no hawa ko katulog no. Kay nasumpayan gihapon ang kape nga bilar nako. Pila na kakape, tulo na gud.
Tulo na. Giduha ba ito ni green? Tulo kayong buntag. Green and green. Namaho ang mga bata kay mag-film na ko nga mga film. Sige na mga bayo, di mo, human itong tabi, ang trakihan. Mahurot na akong film, gamay na lang kayo. Salamat. Dagang salamat nito ng mga bayo. Ang film mo dyan kung asa mo karon. Subscribe ninyo ang bagong YouTuber. Hindi, Paingan. o pa may nga, tabangin ko yun si Ingan, ano kay, ito si Juan by Flor kay Inday Ngabil man tawag ato, ang founder ng Inday Ngabil katong bayot sa kuam, hygiene beauty clinic. Atong higala nga, Gat kayo. siya ang founder ato, Inday Ngabil, okay. Okay, kuan siya Ngabil, Ngabil to the max kayo. Nga pay lipstick nga sus, bisang pagtulog ka adlaw, di yun mawa mo ng Inday Ngabil ang mong gitawag. Hula, nindot ang Inday Ngabil. Nya sa te Irene, Manang guy manang biday. manang Ayaw yun, man. nanay manang biday. Usa may imo tabang Inday na lang imo. Tabang Inday. Kasi man kag tabang ni Inday kabkab. Usa man pwede. Okay. Tabang Inday. Unya mang reading kana ko permit Irene, bala nakagubot nagkakularas na mga kuan. Sige, birahi. Oh, sige din hinakutob ini matabaguman. Ani din na Irene humanan na imong pagkaon gisi kaputol. Bye. Hello kang Kuya Rini. Nag-vlog na si Irene Kuya Rini. Sige, bye.